Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manayaw sa kanimo. Mga igsuon, atong padayon sa paghimo ang nobinaryo sa kapistuahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya, ikalima na ron nga adlaw. So padayon puntang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kahusay sa mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod ang pagkahunong na niining pandemic na COVID-19. Padayon puntang magampo o magpasalamat sa Ginoo tungod sa ato mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi aron matuman ang atong mga proyekto sa atong parokya. O aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon. Og simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Wala himuha sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan nga umaabot. Ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayud ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya ug dungog nga angay lamang sa hari. O gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tao nga magbubuhat sa tanang butang. Busa naglakip kini sa tanan. Apan wala nato makita karon nga ang tao nagahom sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios. Magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios
nga maoy nagbuhat o nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos. Aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gipabalaan ug ang nagbalaan kanila maoy usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sumala sa iyang gingon, ipailako ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon. Awitan ko ikaw ug mga alawiton at tabangan sa tibuok katilingban. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. O Ginoo among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan, unsa bang tawo nga nanumbaling kaman kaniya, ug ang anak sa tawo nga nag-alima kaman kaniya. Tagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Gihimo mo siya nga ubos lamang ug jutay sa mga anghel. Ug gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa imong mga tiil. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, oo ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. Gitagaan mo agahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himaya-ayaon ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod.
Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga og misinggit, unsay imong tuyo kanamo Jesus nga Nazaretnon, mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao nog nagpangutan-anay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot sugdan sa pagpamalandong ang atong unang pagbasa. Gibutang dinhi nga kanang ang tao gihimo sa Dios nga ubos ra gyud kayo ba. Ang una manggong binuhat sa Ginoo mao ang mga anghel, angels. So kanang mga anghel gamhana na sila, immortal pa gyud, dili mamatay. So taas sila og kaning quality. Kung kuan pa, kung ato pang itandi og sakyanan, brand new sila, kita mga tao sikanhan. Surplus. Okay, ubos man ta, ubos. Kay mortal man ta, mamatay. Nya mga anghel, mulapos ra man na sila ng bongbong, kita masabod man. Ang mga anghel, di na man nagutomon, kita habhab lang yapon. Ang mga anghel, di na magduka, kita bisag misa tug. So kuan kita, luya kita gyud no. Ang mga anghel di man na maglisod og lakaw. Kita karon naidaghan nga mapandol na lagpatag. So ubos sa kita, ubos kayo. Ang mga anghel di naman na mohilak. Kita magdangoy, magdepresyon pa, ma-stress pa. So taas jud kayo ang mga anghel, pero wa kunoy usas mga anghel nga giingnan sa Ginoo nga ikaw ang magmando sa tanan. Kinsa may ang giingnan? Ang tao ra gyud. Wa say anghel nga gitawag sa Ginoo akong anak. Kinsa may ang gitawag og akong anak? Ang tao ra sad. Unsa may mensahe ani? Nakasabot ba mo? Wa. May pangutan ako na ito ba din? Nakasabot ka na? Ngano man eh? Nga ang labing ubos, purting ubusa, mao mahinoy gihimong hari sa tanan, magkupot sa tanan, ug ang tanan ibutang ngadto sa ubos sa iyang tiilan. Ngano man na? Yang nganong mao man iyang gitawag og anak, kini hinoong purti ra bagyong buanguna, masinupakon kayo, mukumpisal karon, ini kaugma, balik na sagpakasa. Purti yun, buangon kay tanan, mo pay gitawag og anak, gihimo pag yung pare, na gawali na eh. Gawali-wali. Sus, buanguna ra bagyod. Dayog ingon nga, tao ra manggug ko. Ang Ginoo porting angkon nga ako kang anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pero kita magsige ingon, tao ra manggug ko. Saon man gyud, tao ra manggug ko. Sige lang gyapon yung Ginoo, anak lagi tika, anak ko. Tao ra manggug ko. Ano? Nya kamo, unsawan? Mo angkon mo nga anak mo sa Ginoo. Nya din amoron mo ingon nga tao ra man gud ko, saon man gyud, kasa kita pa der kay saon man tao ra man kita. Anam dayon. Ayaw na ha? Kay Ginoo siging angko nato kada adlaw. Kay gibutang ko diri sa atong unang pagbasa, karong adlaw gianak ko ikaw. Karong adlaw, so kada adlaw gi-renew sa Ginoo sa Amahan ang iyang pagkaamahan ngan hinato.
Kada adlaw iyang girinyo, nindot sa unta og kada adlaw ato sa untang irinyo nga ako imong anak, karong adlawa amahan ko ikaw. Sige ko no, ingna ko no, ato ko nung Osbon, ako imong anak, karong adlawa amahan ko ikaw. Nindot ta tingali no. Hoy, gabot ito sa bahay, dahil lagyaw-yaw, dahil lagpamalikas, dahil lagpanglibak, iapil pang pari og libak. Karon unsa may problema? Dunay gikinahanglan aron matuman ang pag-angkon sa amahan nakita iyang mga anak, ug mauni ang dili mabuhat sa mga anghel. Og dinhi midaog si Kristo. Si Kristo nga gibuhat ubos og jutay sa mga anghel, nahimo na karong King of Kings and Lord of Lords. Ang mahal nga birhen nga gihimo sad nga ubos kaayos mga anghel, karon nahimo ng Queen of Heaven and Earth, Queen of Angels, Reyna sa mga anghel. Tanawa? Nya nganong nakabuot man ni Jesus og ni Maria? Nganong nakabuot man ni sa mga santos? Ang mga apostolis giingnan sad ni Kristo, kung ako maghari na, kamo usab maghari uban kanako. Mulingkod sad mong mga trono didto sa langit ug magmando na mo sa mga kanasuran. Sa ato pa mga tao gyapon nga mga way grado nga matud paghapon sa atong ebanghelyo, mga mananagat in town gipangkuha ni Kristo, karon nahimo ng mga maghuhukom sa mga nasod, apil nas mga anghel. Unsa may requirements? Una, diri sa atong unang pagbasa, unsa may gihimo diri? Niingon dayon diri nga ang nakita nato dili tao nga perfect, naka-perfect niini, kung dili si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. So mao dinhi ang first requirement. Aron di ay ta mahimog yung tinuod nga anak, musunod ta sa perfect nga anak sa Ginoo. Kinsa man? Si Jesus. Unsay gibuhat ni Jesus? Nagpakamatay para sa tanan. Kamo, andam ba mong magpakamatay para sa tanan? Pangutan-an sa nang imong tupad na andam kang magpakamatay para nako. Ina ka no. Andam ka magpakamatay para nako. Ana, nya moingon gani siya, suluha uroy. Matay ka diya. Dili na siya mahimong anak sa Ginoo. Kay ang requirement, first requirement, kinahanglan yung andam tang magpakamatay para sa tanan. Mao bitang niingon si Jesus, unsa inyong buhaton sa labing ubos, mo inyong gibuhat nga rin ako. Kana bitang mahadlok tang mopasulod anang tao nga kana bitang kuan? Kana bang tao ba nga kanang gikan sa prisuhan? Unsa may imong gihunahuna? Uy, mamatay pa lang ko. Di ka anda magpakamatay para sa tanan aron mahimo kang anak sa Dios. Di ba? Di malipay unta kay sala kani ay kriminal kay naong patyon ko ron ani. Nya anda man ko magpakamatay kay anak man ko sa Ginoo. Di na ka magsigig panirado anang imong balay. Di na ka magsigig pataas anang imong kural. Ngano man andam naman kang magpakamatay para sa tanan. Kuha ninyo? So kana din tagas kay mga kural, mga anak nas demonyo, dili na anak sa Ginoo. Labi na gyud kun ang kahulugan sa ilang kural nga mahadlok kong patyon sa akong isig katao. Di siya anda magpakamatay para sa tanan. Si Kristo nahimong perfect nga anak sa Dios tungod kay andam siyang magpakamatay para sa tanan. Way kural ang iyang kinabuhi. Way kural. Natanawa sa atong ebanghelyo, naabagoy kural, miduol kaniya ang mga giyawaan. Wa siya magbutang og ali. Kita kusog magkitarong mabutang og ali. Moingon ta, oy, social distancing. Nya inigdool sa pare, ngadto siyang isig ka pare, ay pader, igdool kay base niya na kay COVID. Mamatay niya ko nimo. Di ta anda magpakamatay para sa uban.
Si Jesus waoy, dool ang mga giyawaan. Singgit pa. Pag dool ingon de si Jesus, gawas diha. Imo mantang hadlok-hadlokon, singgit-singgit pa ka diha. Pabuwa-buwa pa ka ng imong bakba, gipaligid-ligid pag yun ang tao dito atubang ang Jesus. Ingon si Jesus, hawa diha. Hasol biya nimo. Anilakaw ra sang yawa. Di man mahadlok si Jesus sa yawa. Nga naman, anda man siyang magpakamatay para sa tanan. Oo na siya. Kamo, hadlok ay giyawa no. Hadlok ay tanan mga multo, kana kuno mga white lady, mga agta, mga duwende, hadlok ay tanan. Labi na gyud ako bitaw dia, biyaan ko des opisina nya, usahay tungod sa kanang pressure sa hangin sa aircon, mukurog mo na ang kanang pultahan, mukha tug-tug nakutlak unsa karon. Ang pari hadlok. Kanang na ako'y trabaho des computer, nya hapit ng alas 12 sa gabi nya bakante biya na dia sa luyo. Ako muna-una, halawa ba kay gatan-aw na kusliko no gana ba? Unsa na imong gibuhat dia pader. Sus lain na ra kag naw. Na usahay akong i-close ang computer mulakaw ko ngadto manindog akong balhibo nako oy. Nga naman kining paria dili pa ni pure nga anak sa Dios. Dip agustong magpakamatay. Kamo ko no be. Andam na mo magpakamatay. Utrosan mo. Wow na, unsa may sunod requirements aron andam tang magpakamatay. Unsa man? Kinahanglang magpakabata ta. Mo na nga debosyon tang Santo Niño. Matud pa ni Kristo, kinsa tong dili magpakasama ni ining gagmayng bata, di gyud makasulod sa gingharias langit. Kanang bata, mga igsoon, wa ginay kahadlok. Wa na nila ang fear. Unsa may na nila? Love. Tanawa ang bata, og din-ana niya makita ang iyang mamagpapa, nga naandan ba niya ba nga makita? Unsay buhaton? Hilak. Nihilak na siya, wa man na siya mahadlok. Nihilak kay gisakitan. Ang love, kamaong muhilak, pero dili mahadlok. Usbon ako ha? Ang love, ang gugma, dili mahadlok. Kamao lang muhilak. Mao na si Maria, wa mahadlok nga patyon iyang anak, nga patyon sad siya, mihilak lang siya. Si Jesus wa mahadlok nga patyon ni Judas og sa iyang mga kuyog, nihilak lang kay nahigugma man. Mao na sa ato pa di ay balik gyapon tas bata ang Santo Niño. Gugma, bato balani sa gugma. Puy-an nato ang gugma. Higugmaa apil ang mga yawa. Hay man arong yawa. Makita di ay. Nang imong tupad. Nanay. Porting yawa di ay. Tanawa kisa may nidool ni Jesus. Ang tao magiyawaan. Yang yawa inigawas anak mangita ra man sa kuno naglaing puy-anan. Ganay imong tupad. Tanawang naong, di ba may pagkayawanon? Oy, naadhang yawa. Nakaron higugmaaw. Pasabot, higugmaa mga adik, higugmaa mga makasasala, higugmaa nang nagsigig pangabit, gasigig limbong nimong asawaha ka, or banaha ka, higugmaa ng anak nimong tapulan kayo, giyawaan na sa katapulan, giyawaan anang sigig duwa anang computer, giyawaan anang pamakak, mangawat pas imong kwarta, higugmaa na. Aron dili makabuntog nimo ang yawa. Ang kasakit sa anak pa diroy, hilak lang, ay kahadlok. Di ba? Gid mo musano ang malipay. Sige na, manindog na ta. Mga anak sa Ginoo. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan, busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o
grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikalimang adlaw. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagros. Nagsimba ako kanimo uban sa kapunungan sa mga birtudis, nga tinugyanan sa imong kamahalan ug gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong katilingban. Nangamuyo ako kanimo sa dakong pagpaubos, nga hatagan mo ako sa mahal nga grasya, nga ikadugang sa pagkasanto sa akong kalag. Aron mahiagom kanimo sa himaya nga walay katapusan. Amen. Ato karong pangayuon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa simbahan nga magpadayong maghupot sa kaligdong sa pangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga numunuan sa atong nasod, nga makahatag sila og konkreto nga programa alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga mopahulay na sila sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, makaangko na sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. O Jesus, nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Giludhan ka o gisimba ni atong mga kaparian.
Kristiyanos, sila nahimo kanamo maluy kaunta nga kanimo nang ilaba kanamo maluy kaunta nga kanimo nang ilaba. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba usab diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayo. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. O Dios among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami.
San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong gahom, mahimot ang gamhanan. Pero ang ato lang buhaton, ato jong ikondisyon ang atong hunahuna nga di ta mahadlok, nga magpakamatay ta para sa tanan. Unya gamito nato ang gugma ni Santo Niño. So update sa ato dinhing nangahalin nga mga slots sa murag second to the last na ni, no? Ugma ang akong katapusang pag-update kay wapa mo day manood sa online kagahapon kayo. So karon pa tumanulod sa bangko. Mao na atong ugma final nga pagsulti og pila ginahalin. Sa pagkakaron as of yesterday, ang total nga nahalin niabot na og 1,127 slots. Pakpak. Anam naman ni kadaghan. Karon ang atong gipaabot nga naon tay mo donate, no, og mga bugas para atong ipanghatag ngadto sa atong mga kabus nga katawhan, mga parokyano. Sa pagkakaron as of this morning, ang nadawat nako nga mga pledges ning equivalent na og mga 50 kasako nga bugas. Pakpak na sad. So 50 na lang kasako ang kuwang. Og mo naay mo hatod ana karon, awa na. Impas na og magsige na tag pinutusay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.